Sa paglambo na sa atong simbahan, kining Kristiyano nga pagtuo o ibutang tag Katoliko, nahitabo gyud ang mga panagbangi. Hangtod karon naa gining panagbangi, gani mo resulta sa gitawag og schism or schismatic or kanibang pagka magbuwag ba. Mo nang panahon sa atong patron si San Vicente Ferrer, nahimong tulo o duha ka Santo Papa ang ni-claim nga sila maoy Santo Papa. Na gining kontrobersiya tungod sa mga kaning pagpanabot nya kinsa may kasagaran magbangi, kani yung gitawag nato ang moderno o ang naandan, kanang tradisyonal. Hangtod karon mao gyud na. Nganong ang inyong pista sa San Roque nahimo maning Hulyo, nga Agosto man unta ni? Maoy naandan. Di ba? Ayaw na nag-usba kay maoy naandan. Kusog kay na. Mao sad kita, ang naandan sa simbahan sa una, mga gitawag nato pa og mga first mga few centuries, ang atong dialect sa simbahan inig misa, Latin. Hangtod niabot aning panahon ni Papa Pio X, Latin. Gani ang kanta niya, kanang Pio X, atong kantahon sa ning misa, Latin. Niya gitawag ginag the language of the church is Latin. Mao to ang tanang misa sa una, Latin. Ni si Papa Pio maoy nag-initiate sa pag-codify sa atong first Code of Canon Law, katong 1917 Code of Canon Law. Siya nagsugod ato nga ato ng himuong code ang atong mga balaod sa simbahan. Iyan ang gigather ba. Niya nisod ang Vatican I. Oh, mao na Latin gyud. Nisod man ang Second Vatican Council sa atong simbahan. Niingon naman nga pwede rag i-translate na into another dialect. Mao nang nanay English, nanay Spanish, hangtod niabot yung nanay Cebuano. Sa una, ang pari magtalikod sa mga tao inig misa. Kasagaran magtalikod, mukalit naglingi inig isa na sa ganang na ang consecrated host. Unang maingon ng mga tao sa una, ang pari ga magic, talikod, paglingi, nanay Ginoo, magic magic ba. Una ilang tawag sa una kay di man sad sila kasabot, kay ang giyawyaw sa pari Latin. Unsa o pagkasabot? Amo na ang mga tiguang sa una hasta mga batanon tudluan og pagampo og rosaryo panahos misa. Magrosaryo kay para dili mawa sa pagampo, kay kung maminaw lang kas pari, di man kakasabot. Karon pag Second Vatican Council, magatubang ng pari. Nya musulti na sad sa ingon ani. Ana hay mainyong nauyunan, katong sa una o kani? Okay, taga karon man ta. Pero kung ang katong sa una sa ilang panahon, kani sayop gyud niya. Sayop ni. Kay sa una man. Una nga si Papa Pio X duna siya'y prinsipyo nga mga prinsipyong gibarugan. Ug usa na niini, niingon siya to renew all things in Christ. Kung doon naman tay bag-uhon sa simbahan, kinahanglan makapasuod nato, makapahiusa nato kang Kristo. Di kita masayop ana. To renew all things in Christ. Kanang pagkolor sa buhok, nakapahiusa na nimo ni Kristo. Imo manggirinyo imong buhok, nakapahiusa na. Kusga. Kanang pagkiskis sa imong kilay, imong gibadlisa, nakapahiusa na nimo ni Kristo. Imo man ang girinyo. Kanang pagpapuwa ng imong naong o kanang pa imong ngabil, imong gipapuwahan, nakapahiusa na nimong Kristo. Ha? Bag-o naman na, bag-o na kag naong, ana, unsa man, nakapahiusa kanang pagsumpay-sumpay nimo nang imong pilok, kanang imong kuko, imong sumpay-sumpayan. Na imo man ang gibag-o, unsa man na, nakapahiusan animo ni Kristo. Moingon gani ka, wa, then that is wrong. That is wrong. Kana ra gyud, basic. Very basic. To renew all things in Christ. Kay di man gyud pwedeng ang kalibutan magpabilin siya sa old. Nature gyud na nato bisan sa kalibutan nga kanang old malata gyud na. Duna gyud bag-ong moabot. Apan siguro lang nga makapasuod nato sa Ginoo, makapasuod nato sa atong isig katawo. Ikaduhang prinsipyo nga makapatagbaw, makapahatag og katagbawan sa mga taong gigutom, gigutom sa lawasnon o sa espirituhanong pagkaon. Mao na si Papa Pio, ingon siya, nganong di man nato pakalawaton ang tao kada adlaw, nganong ato mang limitan og kausaras usa ka semana, ug mukaon siya kada adlaw? Kaon man kita katulos usa ka adlaw, kaduhas usa ka adlaw, kausas usa ka adlaw. Kana na nung pagkaos Ginoo, di ta mukaon kada adlaw. Mao na iyang gialaw ang pagkalawat, frequent communion, daily nga communion. Unya iya sang gipaubsan siya, nganong nanaman ni buot kani mga 9 anyos, 10 anyos, nanaman ni buot, nganong huwaton man ginang 12, 15 ang edad una papakalawaton? Sugda nato sa ubos-ubos nga edad. Kana pagbag-o na nga usahay supako na sa mga kadto sang naanad nga 15 anyos ang pakalawaton. Pero kay makapaduol man nato sa Ginoo, makapakaon man, makabusog man sa lawas nun. Mao bitang moingon din ta, pakumpisala na na kay nakasaha na na, kay age of reason. Mao na dayong communion naagi gitawag sad og first confession. Oh, di ba? Iyan ang balaod. Ngano man, to renew all things in Christ. Unya ko ang naandan sa una magtalikod ang pare, nya karon magatubang na, ingnon dai nimong sayop nga wa man ni makababag sa atong kasuod ni Kristo. Di ba? Kung magatubang ang pare, unsa man inyong makita, yawa o Ginoo? Inig atubang sa pare ba? Depende. Unsa may gilikayan ni Pope Pius nga ang pare magpuyo og yawan-ong kinabuhi. Magunsa magtradisyonal kay kastanan, Latin gyud imong gamiton, gatalikod gyud kas mga tao, ang imong ritual pinahimutan gyud kaayo kay kunuhay tradisyonal gyud, pero ang imong kinabuhi kusog kay kang mangwartang paria ka, tanang kolekta na ara gyud nimo, ang tanan nga mga gahom ikaw gyud magbuot, di gyud ka masultihan sa imong mga parishioners, way makabadlong nimo kay ikaw gyud magbuot na tanang kwarta imo yung angkonon, anha ra imong bulsa. Bisan pag nagtalikod ka, musamot kag kaluod og naong paria ka, bisan pag obispo ka, di ba? Og mao na giingon diri sa unang pagbasa sa Ginoo ngadto ni pinaagi ni propeta Ezekiel, kamong mga pangulo sa akong simbahan, dili ba kamo may tigpakaon sa mga karnero? Nganong nagpatambok naman hinuon mo sa inyong kaugalingon? Ang karnero nga inyo untang pakanon, inyo naman hinuong giihaw o inyong gikaon. Parabol na siya ba? Kay kami ra ba usahay, kaming mga pare, badlonga gyud ko ninyo ha. Apil na sad ko ani. Usahay na musod gyud na nako ug namo nga kanang kwarta nga inyong gihatag dinhi amo na. Amo ba? Ako na. O, ana. Na ginas among mentality. Pero ako ginang gisigihag guba. Kay ang tinuod yung meaning anang tanang kolekta, tanang donations nga inyong gihatag sa simbahan, kamong mga lay, kitang mga nanimba, para na natong tanan. Mao na ako ginang ipa-check ninyo kung ako ray manambok, pero kaning staff nato dinhi. Na nagluspad ang naong tungod kay way kaon, badlonga ko ninyo. Pader, ngano man ang imong staff luspad man kay nagnaong niya, ikaw tambok man kayo? Ah, ana. Pero tanawang atong mga kuan, tanawang atong mga staff, mas tambok kay sa pari. Mas tambok kay sa pari, eh. Kung ang ako rang balay maoy monindot, purting nindutan akong balay, mura nag-mansion bisan sa una purting gusbatas akong balay, suga lang ganig kandila, unya karon mansion na akong balay, samtang ang akong mga staff ug ang akong mga parishioners naa intawon magpuyo anang naang balay nga inig-uwan mutuo lang sad, lapos-lapos ang hangin nya, di ra gyud ko magpakabana ana paghimo bisag arang-arang na lang nga balay, badlonga ko ninyo. Pero sa pagkakaron, kaluoy Ginoo, ubay-ubay nas atong staff nga mas nindot og balay kay kanako. Kaysa tinud-anay wa man gyud ko'y akong balay, wa jud ko magtukod og balay. Wa jud mo'y makita nga akong balay. Oh, I have nowhere to lay my head. Yeah, istorya. Ngano? Nganoan? Tungod kay ang simbahan, ang kumbinto mo'y akong balay. Sa pagkakaron na active pa ko sa pagkapari, pero mo retire raman sa kuaning active service. Mga siguro 65, 68 akong edad, mo retire man gyud ko sa pagka kanini ang active nga pagkapari ba, kanang tagaan pa kog assignment, kay kami optional namo nga retirement sa active service 65 man, mandatory, wa ko kaybaw. Karon 61 ako ug makaabot ko karong November 24. Pun anig mga next year man kuno among reshuffling, di mo 62 na ko ug pun-an ko usa ka term isip parish priest, 6 years. Inig human ana, pila may akong edad kung makaabot pa? 68. Adi na ko mudawat og laing assignment oy, moundang nako, undang nako, magpuyo na kong malinawon, maghimo na lang kog payag ana, adto ko to magpuyo aron nga hatag na sa nas uban. Unang ang pagpakaon sa mga karnero. Mo bitang niingon diri sa atong tubag sa Salmo, "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Kita untang tanan duna unta tay prinsipyo ana nga gamitonon tas Ginoo pagpakaon sa mga gigutom. Kaluoy Ginoo, gilamdagan ta dinhi, ubay-ubay gitag napakaon. Ubay-ubay sa tagnatabang sa atong simbahan. Gani ang Kapilinya di Fatima nang request to nato sila Bishop Ruben, Father Lindon ug ang WAF didto nga dili na nila makaya ang 6 million nga kuwang sa ilang bayronon out of second phase nga 24 million nga bayronon na parsyalan man to sa sobra sa atong first phase. Do na may sobra nga 13 million katong original gid natong gi raise katong 21 20 year 2021 22 nga pagsugod gyud nato sa kapilinya, niabot man to mga 40 million ang atong na-raise. Ang nagamit ra ato na aras mga 27 million, natukod na ang chapel. Karon pag develop sa atubangan, 24 million na nga project, ang 13 million nga sobra gi-partial 11 niya. Pagka May this year, naka-partial na sad sila 5 million, naka-raise sila 5 million, napay mga 6 million nga wa pa ma-raised. Thanks be to God, niadtong Sabado na raise na gid nato ang whole nga 6 million. Pakpakan nato ang atong kaugalingon. Di natagbaw na turong kontraktor. Ang kontraktor sa phase 2, wa na siya maproblema kay mabayaran naman siya. Di na, nakakaon. Karon sa ato dinhing kumbinto, hapit naman ang mahuman atong kumbinto. Unya ang atong slot naa pa may kuwang, wa pa man ni mahalin, og di ni mahalin tanan atong slots karon sa SBF DAG pasabot. wa nato mapakaon ang contractors. Mukaga ng ilang naong kay ila naman ang gigastuhag kwarta, ila namang gisweldohan ang ilang mga tao nga nagtrabaho diya, pero sila wala pa kadawat. Lingi imong tupad, ingna naluoy kas contractor ana. Nyag naluoy kas contractor, kitang tanan mga parishioners dinhi ni San Vicente Ferrer territorial o kamo mga online parishioners, kung naluoy tas atong contractors, pagseparate lang og 500 pesos karong simanaha. Pagtigom og 500 pesos karong simanaha or set aside 500 pesos this week nya ipadala na dinhi nato in a form of buying slots pinaagi aning atong online nga mga kuan, kwarta padala, banking, online banking or sa atong GCash. Ang atong GCash karon dili na ko available kay puno na. Murag si Brad Loloy available pa. Oh, si Bernardo Jacobi, Hinara Laborte, makita man na ninyo diha sa atong kuan, Edna Barosa na mao na atong mga official persons, official GCash accounts. Makita na ninyo kung GCash inyong ipadala. Karong simanaha, hatag lang tag 500 pesos and then next week busog na ang atong mga contractors. Ato man ginang ibayad. Di man na nato langan-langanon. Daghan kay ito akong gipangpilmahan nga mga koleksyon note. Daghan kaayo. Luoy sa ko sa atong kontraktor pero wala pa man tay ikabayad kay naa pa man tay ang atong halin sa atong SBF DAG niabot nag 35,105 ka slots. Naa pay 24,895 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Pasabot, kining 24,895 ka slots, kung di ni nato mahurot og palit, gigutom ang atong contractors. Ana lang nato pagsabot. Nya ato ni silang pakanon kay mao man ni ang simbahan, dili matingali kayo sakit sa atong bulsa ang paghatag og 500. Nya I will assure you, kung inyo nang ipada dinhi nato, dili gina mudagan ngadto padong sa akong bulsa. Anha gina padong sa atong simbahan kay hasta ako mopalit man sa kog slot out of my stipend. Na mo ko stipend ani akong pagdupa-dupa. Ako sa ning kuhaan ipalit sa nakog slot, labing minus 10 slots every week. Ako lang ning i-disclose ninyo bisag kunuhay murag mapagarbo na hinuon eh, just to tell you nga dili ko manghilabot anang mga slots nato. Mudugang pagani ko. Kanang kapilinya karon atong nahurot man ang 6 million, kada semana naghatag sa ko diag labing minus 5 slots para sa kapilinya nga slot. So kad atong May. So niabot nag 3 months natong pag-raise, May, June, July, August, 3 months. Sugod man tag May. Salamat kayo ni ana. Mao na kung magbag-o man ta, baghoon ang petsa sa pista, baghoon ang adlaw sa pista, baghoon ang atong pamaagi sa dialect, baguhon ang atong mga edad sa mukalawat. Hasta gani ka ng pagkalawat unsa man, kamot, baba, luhod, barog. Di na na mo'y mumatter. Ang mumatter sa imong pagkalawat, wa ba kay sala diha sa imong kasing-kasing? Kay kung naa kay sala sa imong kasing-kasing, maunay tinuod nga desecration. Dili ang pagkalawat sa baba, ang pagkalawat sa kamot, ang pagkalawat nga magbarog, ang pagkalawat sa magluhod maoy mo matter. The matter is the heart. Cleanse your heart and then receive Holy Communion, either mouth, hands, or unsa diha. Basta imo nang gibuhat tungod kay ang imong kasing-kasing andam mudawat. Pero sige kag luhod, ba pag ka mo pakalawat, pero libakira kay kastanan, libakiro kay kastanan, naa pa kay gidumtan, hangol kay kanang kwarta, brunda-brunda pa kag mukalawat diri. Nya sige day kang kontra ng imong bana, wa ka kapasaylo, hastang iyang kabit imo yung gi-condemn, imo pang tunglohon. Ayaw na lagkalawat oy, wa kay kapuslanan. Renew your heart in Christ. Di ba? Taas naman noong kaini. Sige na. At lingkod na nindog na ta.